tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod nining maong programa, ato ning ablihan sugdan sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi ka Dios. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, dili nato kalimtan ang mga pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ang magpabili. Amahan namo nga Dios nga magkagahom. Dios nga mo'y nagatiman sa matag usa. Nga minangog misalig kanimo. Dios nga mo'y nagsuglay sa tanan nga gikinahanglan sa matag tao. Nga mialagad kanimo. Amahan, niya na usab kami amahan sa paghalad sa among kinabuhi. Diha sa pagpaminaw, pagpamati, pagdawat sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Ilabi na sa ako mga kaigsunan nga naakaron sa ilang Pinoyanan, sa ilang pagpaminaw sa mga pulong nga diin amo karong madunggan. Amahan, salamat nga imo kaming gitaga ag kasing-kasing madinawaton matinuohon ug andam sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Dunay kalipay ug dunay kalinaw nga maangkon mabatunan ang matag Pinoyanan nga misalig kanimo amahan, nga mintuog bialagad kanimo ang tanang ng mga tao nga nagkinabuhi sa imong mga pulong. Do nagayoy kalampusan, kadaugan, kalinaw ug kinabuhing malipayon. I-bless kinong matag usa nga sa among pagpaminaw karon. Dunay mga butang nga imo na usab nga ihatag kanamo, mga panalangin nga imo ang isalig kanamo ug among dawaton ang tanan diha sa mga pagdaig pagpasalamat kay diha lamang kanimo ang tanan kadungganan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga mga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa FM Station 101.3 nga nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu, may butag. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Ampak, Sitio Linaw, Sitio Tubod og sa proper Sardinia. Mayong buntag ug maayong pagpaminaw. Ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nanukad diha sa Sitio Pantag. Mga Alianic family, good morning. Ug sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa diri sa Sitio Kalugtugan. Ilabi na ni Brother Moses Cardente, Brother Pedro Arsola ug mga Dinoyo Tamayo family, De Villeras family ug sa tanan nagsunod. I declare blessing right now. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin sa matag usa mga kaigsunan. Ilabi na sa tanang mga morepli, ilabi na sa mga kaigsunan diha sa Liloan, Cebu nga matud pa sa atong igsuon nga pastor. Silent listener ko nimo, dili ko nimo makit-an diha sa imuhang monitor, pero kanunay kong namati sa imuhang mga wali tungod kay nakapaligon o nakadasig ni sa akong pagpangalagan sa Ginoo ug dunay mga buluhaton nga iyang gisugdan nga sa iyang pagpangalagad sa Ginoo siya nagmalamposon. Mayong nga buntag, mayong pagpaminaw sa ato makigsunan diha sa Siargao ug sa Surigao. May buntag, mayong nga pagpakiguban ilabi na sa ato makigsunan dapit sa Mindanao. Good morning, ang Dios magpanalangin. Mayong pagpaminaw, mayong pagpakiguban. Happy watching, happy listening sa ato makigsunan nga naa sa gawas sa nasod. Ang Dios magpanalangin. Sa buhat kita
Oras sa pagtagad mga igsoon sa pagbasa, pagpatalinghog sa mga mensahe gikan sa ato mga kaigsoonan nga nagsunod og nakasod na sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good morning Pastor. Good morning ninyo diha Sister Inday. Si Roel Payuta, maayo nga buntag Pastor, maayo nga buntag ninyo diha Brother Roel. Si Crisan Queen Camero Bulabon, good morning Pastor, live na ka sa Shine FM Kansumandig. May buntag maayo nga pakiguban sa ato mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa FM Kansumandig, Shine FM Kansumandig. May buntag sa ato mga kaigsuonan diha sa Gihob. Uban ni Pastor Albert Garces, may buntag mga Garces family. Og sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsimba sa Dios diha sa maong simbahan sa Gihob, no? Barangay Gihob, Barangay Lanas ba to? May buntag mayong pakiguban diha sa Barangay Pakuan ato mga pinalangga nga mga kaigsuonan diha kang Kristo. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Good morning kanatong tanan. May buntag may pagpaminaw sa tanang mga pastor sa nagkalain nga mga organisasyon nga nagsunod dinhi maong programa. Salamat ko sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Salamat ko sa Ginoo sa inyong pagkamadinasigon sa pagtudlok, pagsangyaw sa pulong sa Dios ug pagtuon niini. Dalaygon ang Dios nga magahatag kalampusan o magatagbo sa tanan nga gikinahanglan sa mga bulaton nga gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Mayo nga pagiguban sa ato mga kaigsuonan diha sa Barangay Plaga o sa tanan nga mga kaigsuonan nato diha sa sitio Bantolinaw o sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Balogo, Banwagi, kutob sa maabtan ni ining maong FM station Shine FM Kansumandig with Pastor Kim Ryan Makasaol uban ni Ma'am Aisa Makasaol uban sa tanan mga DJ. Good morning, salamat kaayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Inyong mga sakripisyo, inyong mga kahago nakit-an na sa Ginoo o ang Ginoo dili gid mo pakyas sa iyang mga pulong kay ingon ang Biblia mga kaigsuonan nga unsay atong gibuhat ato gyunang anihon. May butang mayong pakiguban sa tanang mga DJ sa Shine FM. Good morning. Good morning kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Din ang kalipay kalinaw ug labas sa tanan kadasig kaisog sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios may maghari sa matag kasing-kasing. Mayong pagpaminaw, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin ilabi na sa atong mga kaigsuonan. Si Jenny Longakit Camarines, maayong buntag Pastor Wansing from Kuwait. Good morning. Maayong buntag ni Jenny Longakit. Ako na ning nabasa. Request kog kanta Pastor Kopti. Salamat Pastor and God bless. May katiyakan, huwag may kailangan, tumawag sa Kanya. Dili dapat magduha-duha, mga kaigsuonan, dili dapat malibog. Kinahanglan ang tigotang mo sampit sa Dios. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw. Happy watching ni Tiliron Kadayday Jima. Morning Pastor. Watching Santa Catalina. May buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Santa Catalina. I hope inyo ning gi-share o gipanugid ang ato ang programa para sama ka nato makadangog makabati usab sila sa mga pulong sa Dios. Mayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Welda Crospero. Good morning pastors og sa tanang naminaw. Si Lorena Traya, good morning. Si Ching Bindejo, maayong buntag. Si Gina Kamahalan, maayong buntag Pastor Gideon sa tibok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka. Makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo, pinaagi kanimo. Maduga nga na ang among kahibalo. God bless you always together with your whole family. Request ko og song Lahutay Ra. Ragyod sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. God bless us all. Good morning ni LG Rodriguez.
Cadiz, maayong nga buntag pastor, maayong buntag ninyong tanan. Si Ranel Varinolag Veranoligarto. Bro, kanang maglisod yung kung litok ang imuhang apelido. Musta man ka diha, bro? Mantod pa, good morning, Pastor Wansing here in Scanso Mandig, La Libertad Negros Oriental. Musta mo diha, Brother Renel? O pangumusta ko ni Brother diha sa Scanso Mandig. Musta mo diha, Brother? Si Mimi Dalio, good morning, Pastor Watsing from Davao City. Request ko og kanta Lahutay. Ako nang kantahon. Si Ruthsil Gaba Singgit, maayong nga buntag, Pastor. Og sa tanang viewers, si Susana Pableo, good morning, Pastor. Gideon, og sa tanang naminaw, salamat sa Ginoo na sugod jud ko sa imong live, Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, request awit makalangit saad sa Dios. Salamat, Pastor, and God bless you, Pastor, og sa imong pamilya. Ang ato igsuon si Sister Susana nga nanukad sa Thailand. Good morning. Awit makalangit nga ato ang patalinghogan diri sa ato ang programa. Pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit. Kupte ako. Mayong pakikuban, mayong pagpaminaw ni Jeline Villaera. Mayong buntag, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga labing laing adlaw na usab nga makapaminaw na usab kami sa pulong sa Dios. Pa-shout out, Pastor, sa akong mga kauban diri sa palengke. Ay, maayong buntag, maayong pagpaminaw sa ato mga tindero, tindera diha sa palengke. Asa dapit ni nga palengke, Sister Ginaline? Nalimot ko. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban ni Soraida Regist. Maayong nga buntag ni Jimar Villanoca. Morning, Pastor, ug sa tanan nga nagsunod sa imong live, Pastor. Salamat sa Ginoo nga nabati usab nako ang ihang pulong. Shout out ko sa Siato Negros Oriental, Aligado family. Watching from Pulilan, Bulacan. Request song, O Jesus Patawad. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Sister Teresa Les. Mayong buntag ni Moses. Mayong buntag, Pastor, ni ako karon sa ako kwarto gapahulay. Sangpit sa Ginoo nga hatagan ko og kahupayan sa akong gibati ingon sa ako ang kauban sa hospital. Request ko, kinsa man ako. Ang Dios magatagbog, magapanalangin kaninyo diha, sis. At imanon mo sa Ginoo sa iyang mga anghel. Imperatrice, maayong buntag. Og Norvilin Dango, good morning. Rachel, good morning. Rinel Idolingoy, maayong buntag. Si Claire Muka Carnica, maayong buntag, Pastor Watching here, Dumaguete City. Si Agnes Triumphante, maayong buntag sa tanan viewers. Dalaygon ang buhing Ginoo. Maka-inspire ang pulong sa Dios. Lahutay lang ta uban sa Ginoo. Amen. Lahutay ra gyud ta. Inday mong tapad diha, lahutay ra ta igsuon. Ang gikinahanglan aron makalahutay, magpabilin tag mapaubsanon, mapailubon og dunay kadasig kaisog sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Si Joel Quarisma, maayong buntag. Salamat, Pastor Watching from Gango, Osami City. Makabati na sab ko sa pulong sa Dios kay wala ko'y trabaho. Request og song, Pastor, tumawag ka. Ika ni Brother Renel.
Mayong pakiguban, Imperatriz Dia Limas, request kanta Pastor Susiha. Okay, mauna ni ang ako ang gipatukar, kopti ako og susi. Si Iko Tampos, good morning Pastor, request ikaw ang kusog, awiton ko gamhanan ngalan, watching from Bohol. Musta mo diha? Watching here, Dumaguete City, ika ni Brother Neil, si Malo Delphine Algarme, may buntag. From Saudi, si Romilita Bugais, good morning Pastor, og sa imong family, og sa amo ang Pastor si Jujit Pansita, request kog song Pastor imong gonit. Kamusta ko sa inyong Pastor? Awit makalangit sa Dios diri sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Juana Carzano Torres, good morning Pastor, og sa tanang naka-view, request song Kumapit Ka Lang. Pero nindot yun ang kanabitang kita mo'y magpaggunit. Si Ginaline Villaera, Taganaan, Surigao del Norte. Okay. Salamat kaayo Sister Ginaline. Usahay kanang maghuna-una ko samtang magbasa ko sa imungan. Maghuna-una ko sa ako ang listener sa FM Radio 97.9 Love Radio Cebu. Muadto dayon to sa prayer house na magpaampo. Niya Ginaline iyahang koan. Donaire dito. Donaire, Ginaline Donaire, dili dito Villaera. Ginaline Donaire. Si Nerves Alim Alitipan, maayong udto diha kanimo Pastor, labi na sa mga naminaw, shout out ko sa pamilya diha sa Las Navas Prosperidad, Agaw, San del Sur. The Pitilia family, si Jimel Reyes, good morning Pastor, watching from Batangas. Pastor samtang nag-duty Guardia Pastor. Thanks you, Gid Pastor. God bless. Ampingan mo sa Ginoo sa inyong trabaho ug ayaw kalimti ang trabaho usab sa Ginoo. Ang pagday, pag-share sa pulong sa Dios pag kinabuhi ninyo. Si Malo Delphine Algarme, maayong buntag sa tanan. May buntag nimo diha, ma'am. Si Nerve Alim Alitipad, maayong udto diha kanimo Pastor, labi na sa mga naminaw, shout out ko sa pamilya diha sa Naake, ako na ning nabasa. Salamat kaayo ni si Susana Pableo sa imuhang pagkamakugihon sa pag-share sa atong programa. Matud pa maayong udto diha nimo Pastor, labi na sa mga naminaw, shout out ko sa pamilya. Ako na po ning nabasa, murag nagbalik-balik na niyo pa, no? Si Romel Kalibay, maayong buntag Pastor, na ako karon diri sa Saka og Lubi. Samtang nagpahuway ko, naminaw ko sa imong programa. Request kog song nasaan na kaya ako. Narakas Lubi. Bitaw no, salamat kaayo. Salamat kaayo Brother Romel, naaday ka sa ibabaw sa Lubi. Amping diha niya basig ulan-ulan, ayaw gyud pugsa nga mo sa kakag Lubi. Bisan kon anad ka og sakag Lubi, ayaw gyud og kumpiyansa ha. Labi na gyud karong panahon na kay kuan kanang naanata sa panahon nga tingulan. Ayaw gyud kumpiyansa. Unya salig lang, amping pod. Ang Dios mag-uban kaninyo. Salamat sa imong pagtumbaya sa itong programa. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Brother Mil Kalibay. Si Teresa TC, maayong buntag Pastor sa tanang naminaw sa imong live. God bless you Pastor. May buntag. Sister Teresa Liz Pastor, nakahilak jud ko sa imong live gabi Pastor, bahin sa usa ka basong gatas Pastor, pagkaan nindot og kitang tanan ingon ato. Wow. Pagbasa gyud nako mga kaigsuonan, atulo akong luha oy. Nakadungog naman ko ana, siguro murag bata pa ko. Pero tungod sa kuan bitaw sa mensahe, kana bitaw kainsakto sa mensahe sa angay ug dapat natong buhaton. Di man gyud takaani kung wa tay gipugas. Kay muani ta mga kaigsuonan nga dili nato pinugas, nanabang rata ana. Nanabang rata ana ba? Bahin-bahinon pa. Ang uban tinulot tinupat.
ug dili gani na nabang nangawat ang kinana kanang moani bitaw ta nga dili kita mo'y nagtanong muna nga ikaw ug ako kinahanglan gyud ta mo tanong ang pugas unsay atong gipugas unsay atong buhaton ato gyud ang kanihon Sablaya ang mga tiil Punang akong kasing-kasing Sa bunga sa Espiritu. Importante yun mga kaigsuonan sa atong pagpuhis kalibutan, puno ta sa balaang espiritu. Ang taong puno sa balaang espiritu na ay mga pagsulay malipayon gyapon. Kamanday mo sa mga kahimtang sa mga tao diha sa Biblia nga napuno sila sa balaang espiritu. Bisan kung gibato sila, gibugal-bugalan, nagmalipayon gyapon sila. Usas makahatag na tong kusog kadasig sa pagpadayon kana bitang mobati tagkalipay. Una niingon si Pedro, pag malipayon kamo sa taliwalas mga kalisdanan o sa mga alantuson ingon nga Kristohano. May bundag ni Iko Tampos, ayos lang pas. Uban sa grace ni Lord lahutay rapas. Amen. May buntag, maayong nga pagpaminaw ni Nerves Alim. Okay, ako na po ning nabasa. Si Sarah May Lorenzo Limintang, maayong gabi, maayong buntag pastor, naminaw na po mi sa imong mga pulong. Na may diri sa Kabugan, Manay. Salamat pastor and God bless. May buntag sa ato mga kigsoon ng Dias Manay. Ang Dios magauban, magpanalangin. Awit makalangit, nag-request ni Brother Renel, tumawag ka, dire lang sa ato programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa Shine FM Kansumandig, og Shine FM 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, og uban pang mga FM station diha sa Lantapan Bukidnon, og diha sa Surigao del Sur. Barangay FM, good morning sa tanang mga listeners. Na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon, nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Gikan ni Malo Dilpin Algarmi. Good, thank you pastor. God bless. Kaayo sa imuha. Amen. Salamat kaayo Ma'am Malo. Si Jimal Reyes, pwede ko maka-request song pastor, ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nang katahon. Salamat kay pag-request. Si Mera Rose Belieres Laginon, maayong buntag. Og si Edwin Dawan, maayong nga buntag diha nimo pastor. Shout out ko sa kang Pastor Nelson Contanaw sa Valencia City, Bukidnon, pastor. Kumusta ko ni pastor? Ipailasad ko. Ipailasad siya. Ay, nakailan na gid mi. Mayong nga buntag ni Romel Kalibay, taga Pulumulok ko, pastor, usa ko ka president sa UPC. Salamat pastor sa imuhang pagpayo. Oy, salamat kaayo sa imuhang buluhaton. Salamat sa Dios nga nahimo kang pinialan sa buluhaton. Dihogan kas Ginoo sa pagdumala, Brother Romel. Mayong nga buntag ni si Mamalo Dilphin Algarmi. Dili de Aligarmi, Algarmi. Salamat kaayo. Request takos ka. Si Leah Barwis, taas request song Ginikanan. Ako nang kandaon. Kanang ginikanan. Si Brother Renildo Lenggoy, salamat sa pag-play pastor. You're welcome bro. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo
Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Eileen Rivas. Matot pa mayong buntag, Pastor. Shout out ko sa ako ang bana. Si Jeromel, malapit ka na request song, Pastor, kinabuhing bagong. Ay, okay. Ako ni nga taganog pagtagad. Si G. Mart Villanoca, good morning, Pastor. Murag ako naman yung nabasa, no? Si Alsura Bernadette, maayong kabuntag, Pastor, og sa tanang viewers, dalaygon ang Dios. Nag-reflect ko sa live nimo gabi ipas, makatandog ang usa ka basong gatas. Maayo gyud kaayo ang Ginoo, request kog awit makalangit. Katuy mo kanta Hesus atong higala og gugmang maunongon. Salamat, Pastor. You're welcome, Sister Bernadette. Nanugid yun si Inday Jaya nga muuli daw ka dayo magpabautismo. Isa excited yun ko kaayo. Salamat kaayo, hastang bata excited kay muuli ka. Si Kilisti Fargan Rivas Ribolin, morning sa tanan og kanimo, Pastor. Thank you, Lord, sa pagkamaayo mo. Request song Lahutay. Ang tagaag pagtagad ang awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit Lahutay ginikanan og ang sa patay request, no? Lahutay ginikanan og ang pulong mo kinabuhi ko og gugmang maunongon. Okay, si Jesus atong higala. Si Jesus atong higala murag taas na sa akong tingog, pero maumay gihatag sa Ginoo nga tono, timing sa maong kanta. Ako nang kantahon ang awit Jesus, si Jesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadlukin mga pagsulat, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka. Busa ang
kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikti ang mission mo, ayaw ka adluking mga pagsulay, ayaw ka balaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ato higala. Si Jesus miingon karon nga sa side na mo, giila ko na kamong tanan nga akong mga higala. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Awit makalangit, gugmang maunungon. Diri lang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sukat pa kani adto, iatima mo ako. Sukat pa kani adto, banha mo ko. Bisan pa sa kalisdanan, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong nagadasi, nagaliw sa pagtuko. Sukat pa kani adto, iubanan mo ako. Sukat pa kani adto, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong nagadasi, nagaliw sa pagtuko. Ang ayakang dayon sa tanang panahon, kaya ang gumamo kanon ay giyong maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang pangalan ko.
diwata ang mga halad ko. Sa dihang dunay mga igsuon, duha ka magsuon nga atong mabasa ang ilang ngalan diha sa Biblia, sa unang libro sa Biblia nga mao ang Genesis diha sa kapitulo 4. Dunay duha ka managsuon nga pareho silang naghalad sa Dios. Apan dili pareho ang ilang halad nga gidawat sa Dios. Tungod kay dili pareho ang ilang halad. Ang usa naghalad og pinakamaayong bahin sa ihang pagpaningkamot, pero ang usa dili maayong halad ang iyang gihalad ngadto sa Dios. Og sa diha nga ang halad nga dili maayo atubangan sa Dios, wala kini dawata sa Dios ang abot sa tao nga naghalad niini, dili panalangin kundi tunglo. Nga matud pa sa Dios pagbantay kay nagatang kanimo ang sala nga magdalag kamatayon. Mao na nga kitang mga tao, mga kigsunan nga nagtuo sa Dios, kinahanglan mohalad ta sa paagi nga dawaton gayud sa Dios. Kung ang atong kinabuhi atong gihalad sa Dios, ato gyud ning ihalad sa paagi nga kini kahimutan og dawaton sa Dios. Kay kung dawaton sa Dios mga kigsunan ang atong mga halad, moabot gayon ang panalangin sumala sa gisaad sa Dios sa Biblia. Pastor Gideon, unsaon man paghalad sa paagi nga makapahimot sa Dios? Dunay bersikulo nga gibilin ang Dios diha sa libro sa Roma kapitulo 12 nga kinahanglan sa atong paghalad sa atong kinabuhi ato ning ihalad ingon nga balaan, putli og halad nga dunay kinabuhi nga morispan, buhing halad, balaan nga makapahimuot kaniya. Mga gikinahanglan nga ato ang i-maintain sa ato ang paggamit sa ato ang kinabuhi, ang pagbag-o kanunay sa atong nauna. Kay maunay pamaagi mga kaigsunan nga pamaagi sa Dios aron mabag-o ta. Ang Ginoo mo bag-o nato ug ang iyang pamaagi wala niya gililong kun unsa niya pagbag-o ang tao. Ang pamaagi sa Dios aron mabag-o ka, mabag-o ko, mabag-o tas kanunay sa tanang adlaw, bag-ohon nato ang atong nauna. Kay kita ra may nagamit, kita ra may nagdala ani atong nauna. Maimbuntag maayo nga pagiguban ni Kilisti Pargan Kesong Lahutay og si Agnes Triumphante gugmang maunongon, ako naning naawit. Si Susan Morcia, good morning, great co-pastor sa Morcia family. Si Mary Nays, maayong buntag, mo reply lang ko. Okay. Sige, padayon. Si EJM Abakahim, wow, pagkanindot sa imong kanta, pastor. Salamat sa Ginoo. I-appeal ko sa pag-ampo, pastor, na maayo ang among paglakaw sa pag-duty. Nako karon pa ako nakabalik sa work kay nag-favor me. Og salamat sa Ginoo nga sa kaayuhan namong tanan. Gikan ni Mary Nins, no? Salamat kaayo. Si Alsula Bernadette o Pastor Marso Pohon, ako gyud na gipangayo sa Ginoo. Mo apil og krusada. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Atong pagpakan ng Ginoo sa iyang pagkamaayo, no? Ubanan o panalipdan ka sa Ginoo. Si Gingging Simpron matud pa, good morning pastor, kumusta? Og salamat sa Ginoo sa atong ginabuhi na proteksyonan ka natong tanan. Dalaygon ang Ginoo sa matag usa natong ginabuhi. Salamat paprik pastor na doon ako'y okay na akong paminaw sa akong lawas. Ang dungog himaya alang sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo gidungog ang atong mga pag-ambosis. Sister Emeline Muharis Kaoli, isang mapagpalang umaga po. Amen. Salamat sa Dios. Awit makalangit akong tagaan og pagtagad mga kaigsonan sa mga request dere ginikanan og lahutay lang. Padayon sa pagpaminaw, pag-iguban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa mga awit makalangit nga atong madunggan diri las atong panag-uban. Lahutay lang.
ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang, samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli mo ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Og dili kakabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kagini ka na, bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan. Kabataan karon, angay yung monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron. Ayaw gayot pasagdai, ang cellphone mo taguin. Kaugmaon nila,
naas pagdumala, ikaw gini kana. Bata mo tudloy, bata mo giyahi, tudloy pamatasan. Kabatanunan karon angay gyung giyahan, sa Bible tudloan aron na ay pamatasan. Ayaw gayud pasagdai sa email paundangan, aron makatarong pag-eskwela, ikaw gini kana. Bata mo tudloy, bata mo giyahi, tudloy pamatasan, ikaw gini kana. Bata mo tudloy, bata mo giyahi, tudloy pamatasan. Ikaw gini kana, angay magmainapon, pulong sa Dios tipigan, kaiwag kas Pinoy anan. Ikaw magmainampingon, ka ikaw ilang panaginan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw gini kana. Bata mo tudloy, bata mo giyahi, tudloy pamatasan, tudloy pamatasan. Kagalakan, ikaw nagbigay ng buhay ko, alay sa'yo ang buhay ko. Pagsinta mo, Jesus, sa iyong mga anak, nagbunga ng kabutihan. Dakila ka, inalay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuwis ng buhay. O Jesus, dakila ka, inako mo aming mga kasalanan. O Jesus, patawad sa mga Laygon ang Dios nga magpanalangin sa ato ang pag uban sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako kitang tanan ipangamatyan na ni Jesus. Wala na ilain pang higayon nga siya magpakamatay, kagitapos na niya ang tanang trabaho aron ikaw ug ako maluwas gikan sa imperno. Mahinungdan ikaw ug ako kinahanglan mo alagad sa Dios. Kinahanglan nga muhatag og panahon para sa Dios. Dili ang tanang adlaw atoa, dunay adlaw para kaniya. Walay lahin ang adlaw nga Domingo o bisan adlaw Sabado, bisa unsang adlaw, importante sa usa ka semana, doon na kay gihatag para kaniya. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan, unsay kahimtang sa taong nakasabot sa kamatayon ni Kristo.
Di na ito mabasa diha sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 11-18. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan kung unsay gipakita sa balaang kasulatan sa mga kinabuhi sa tao nga tinuod nga nakasabot sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross. Ang uban mga kaigsuonan nga mga tao nga mingtuo sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo mao ang pagdaladala og cross, ug ang uban ang pagsain pod sa cross. Pero importante mga kaigsuonan, nakasabot da sa tinuod nga kahimtang sa tao nga nakasabot sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Nakasabot ba ta sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross? Kung nakasabot ta mga kaigsuonan, ato ba ning nakita sa atong kaugalingon? Ato baning nakita sa ato ang matag kinabuhi, ilabi na sa atong pagpuyo sa kalibutan. Oh Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. O Jesus, patawad sa tanan namong mga kasalanan. Humana kita gipasaylo sa diha kita nga midesisyon na nga mosunod ni Kristo. Atong pagabasahon mga kaigsuonan ang pulong sa Dios diha sa Galacia Kapitulo 6 mga kaigsuonan. Ato ning tagaan og pagtagad. Ang Galacia Kapitulo 6 versikulo 11 hangtod sa 18. Katapusang pasidaan o panghinaot. Tanawa unsa kadako sa mga litra nga ako gayod ang nagsulat. Katong gusto nga magpasikat sa mga butang nga makita mao ang nagpugos kaninyo sa pagpatuli. Gibuhat nila kini aron dili sila lutoson tungod sa cross ni Kristo. Kay bisan kadtong nagputli wala magtuman sa balaod apan gusto sila nga magpatuli. Kamo aron makapasigarbo sila sa nga mindawat kamo sa seremonya sa pagpatuli. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Hesukristo kay pinaagi sa iyang pinaagi sa iyang cross patay na ang kalibutan, alang kanako ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kon ang usa ka tawo tinuli ba o dili, ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagda, panghinauton ko nga ang kalinaw o kaluoy mag-uban kanila og sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan manghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako, kay ania sa akong lawas ang ulat nga nagmatuod sa akong pagkaulipon ni Hesus. Mga igsoon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Amen. Ang sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nagtudlo kini kanato mahitungod sa tinuod nga kahimtang sa tao nga gipakamatyan na ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Tao nga naapil na sa kamatayon ni Jesus. Diha giklaro sa sulat ni Apostol Pablo diha sa versikulo 14 o versikulo 15. Mao kini ang mga pulong angay natong tipigan, angay natong barugan, o angay natong hinumduman bisan asa ta dapit sa kalibutan. Manaamang ka sa abroad, manaamang ka sa imong trabahoan, manaamang ka sa imong pinoyanan, o manaamang ka sa imong mga kahigalaan. Hinumduman nato kining maong mga pulong nga nagpamatuod nga ikaw ug ako gipakamatyan na ni Ginoong Hesukristo, ug apilta sa planos Ginoo. Tungod kay dunay plano ang Dios nga ikaw ug ako lalinon sa bagong langit o bagong yuta, aron ikaw ug ako hingpit nga magmalipayon hangtod sa kanturan ug wa na gyud katapusan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan mipakita siya sa tinuod nga kahimtang sa tao nga tinuod nga nakasabot sa kamatayon ni Jesus dito sa cross. Ang tinuod nga kahimtang sa tao nga nakasabot sa tinuod nga mensahe dito sa cross mga kaigsuonan. Una, patay na ang kalibutan alang kaniya. Og ang kalibutan mga kaigsuonan
ang tanan nga naa ni ana dili na siya madala pa. Muna niingon siya nga, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Buti pasabot, wa na'y relasyon ang tao nga tinud-anay nga nakasabot sa kamatayon ni Hesukristo. Wala na say relasyon sa kalibutan. Dili na siya mobati og kaibog. Dili na siya mobati og kaguol. Dili na siya mobati og kasuko kung dili niya makabot ang mga butang nga iyang gikinahanglan. Kay ang tinuod nga gikinahanglan sa tao ang presensya sa Dios. Yes, nakita sa Dios nga ang tanang tao nga buhi pa nanginahanglan og pagkaon, tubig nga mainom og ibeste. Pero ingon si Jesus, mauni mga butang nga kasagaran gikabalakan sa mga taong dili magtotoo. Ang mga tao nga mabalakan ni ining mga butanga katulang mga taong dili magtotoo. Busa kita nga mga magtotoo diha kang Kristo, dili natutugutan nga mubati patag kabalaka kung unsay pagkaon, unsay atong ibiste, unsay atong imnon. Kay ngano mga igsoon, si Jesus mipasalig ug misaad siya. Iyang gipakita kung unsay kayang buhaton ug unsay buhaton himuon sa Dios sa mga taong mutuo kaniya. Giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Hinumdumin ni siya. Mga igsoon ko sa Ginoo. Kung giatiman sa Dios ang mga langgam nga wala sila magpugas, wala sila muani. Nagpadayon sila nga nagdaig, nagpadayon sila nag-awit. Ingon si Jesus, unsa pakaha kamo? Mas atimanon mo sa Dios Amahan kaysa mga langgam. Apan kinsa man ang makasinati sa pag-atiman sa Dios? Una sa tanan, katong tao nga mituo og mibuhat. Kay kun ikaw nga mingtuo nga wa ka mobuhat, dili nimo mabatunan ang pag-atiman sa Dios. Unsa may buhat sa tao nga mingtuo? Mga igsoon, ang tinuod nga tao nga mingtuo mibuhat sa mga pulong nga iyang gituhan. Hinumduman nato nga ikaw ug ako nga mingtuo ni Jesus, dunay mga pulong si Jesus. Dunay mga pagtulunan si Jesus. Dunay mga mensahe si Jesus. Diha sa iyang mga mensahe na diha ang mga pamaagi. Aron ikaw magmalipayon, aron ikaw ug ako magmalampuson og makabaton, makadawat og makaangkon sa panalangin nga gisaad sa Dios sikad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Mahinungdan, ikaw ug ako gidasig sa ato ang panag-uban diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, nga dili lamang kutob sa pagpamati ug pagkat-on sa pulong sa Dios kundi sa pag-apply niini. Kay sa panahon nga mutuo ka ug ma-apply sa mga pulong pamaagi nga atong nasabtan dihas bala ang kasulatan, dili gyud ta pakyason sumala sa Dios nga atong gialagaran. Guniti kining mga mensahe, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kalisdanan, kay dili og dili gyud ta pakyason sa Dios. Sa panahon nga bubuhat ta sa mga pamaagi sa Dios, sa panahon nga bubuhat ta sa mga pulong sa Dios, sa panahon nga kita magkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, tinuod nga kita magtotoo at ubangan sa Dios. Mahinungdan si Pablo miingon, ako mingtuo sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross. Og ang iyang gipakita sa tinuod niyang kahimtang sa dihang mintuo siya og mindawat sa mga mensahe ni Kristo, dili na siya ang nabuhi kundi si Kristo na, og miingon siya nga alang kanako ang kalibutan patay na, og ako patay na alang sa kalibutan. Miingon siya dinhi, dili mahinungdanon kon ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Ikaduha, mga kaigsuonan, nga kinahanglan makita nato mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, ingon kita nga mingtuo sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nabag-o kita. May buntag sa tanang mga nabag-o.
Nabago ang hunahuna, nabago ang batasan, nabago ang kinaiya, nabago ang mga pinulungan, mga sinultihan. Dili na sa puton, dili na masukanon, dili na maghari-hari, kundili magpabili ng mapailubon, mapaubsanon. Kay sa panahon nga kini, maoy atong paningkamutan, dunay saad ang Dios diha sa Gipadayag Kapitulo 3:10. Mingon ang Dios, kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Atong hinumduman, kung dunay mga katalagman nga atong nasaksihan sa mga nanglabay nga mga panahon, nanglabay nga mga tuig, doon na pa'y mga katalagman nga labaw pa, sobra pas atong nasaksihan o nasinatian. Pero dili ta angay mabalaka. Kay bisan unsa pa na kaklaseng mga katalagman, kung kita nagpabiling mapailubog mapaubsanon, kanunay taniyang proteksyonan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Doon na may mga hulungihong nga ang Pilipinas dunay moabot nga dagko nga mga linog, moabot og 7 to 8 ang gikusgon mga kaigsuonan. Apan atong hinumduman, kung kusog man ang bisan unsa mga katalagman nga gihisgutan sa mga tao sa kalibutan, mas kusog ang atong Dios, mas gamhanan ang atong Dios nga manalipod ug muluwas sa tanan nga mingtuo nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Importante gyud magkinabuhi kita sa pulong sa Ginoo. Si Apostol Pablo, kung atong balikan ang iyang sulat diha sa Galacia Kapitulo 2 versikulo 20 nag-ingon, gilangsang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ani kanako, og kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Kinahanglan nga kita nga nagtuo musunod ta nga sama sa pagsunod pagkinabuhi ni Apostol Pablo. Nga dili na kita dapat ang makita sa atong kinabuhi kundili si Jesus na. Mapaubsano na, mapailobo na, malipayo na, o niya labaw sa tanan madinawaton. Doon naman tayo mga hangyo sa amahan, pero importante, kaantigo ta nga mo ingon, Lord, ang imong pagbuot mo'y matuman. But ipasabot, doon na gyud kay pagsalig sa Dios. Doon na tayo dako kayong pagsalig sa Dios. Si Jesus miingon nga kung mahimo amahan kuha kining kopa sa mga kasakit, apan miingon siya apan ang imong pagbuot matuman. Kay ang pagbuot gani sa Dios maoy mutuman mga kaigsoon, maoy mahitabo sa atong kinabuhi, dadon ta sa tinuod nga kapahulayan. Dadon ta sa dapit nga puno sa kalipay kalinaw, diin wa nay katapusan ug wala nay kamatayon. Mahinungdan kung naamay mga kalisdanan mo naamay mga kabug-aton sa atong pagpangalagad ug pagtrabaho sa buluhaton sa Ginoo ato nang i-enjoy. Kay human niya nang tanan makapahulay ta. Kaysa mulikay tas trabaho sa Ginoo o niya ang resulta kasakit o kalaglagan. Ingon siya mga kaigsuonan diha sa Galacia 5:24, gilangsang nadi diha sa cross sa mga tao nga iya ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon og ang mga lawas nung pangandoy. Diha giklaro mga kaigsuonan, ang tinuod nga kahimtang sa taong nakasabot sa kamatayon ni Hesukristo, una sa tanan, wala na say relasyon sa kalibutan. Kumbaga, dili na siya maibog. Dili na siya maibog sa mga bisyo sa kalibutan. Dili na siya kanabitang maghulas. Kay usahay manggod mga kaigsonan, kung naa kay kaibog manggod mga kaigsoon, usahay di ka katog, di ka mahimutang. Unya trabaho na sa Dios nga kanabitang giusab niya ang ato ang pagbati, ang ato ang kinaiya batasan, trabaho na sa Dios. Pinaagi sa atong pagkinabuhi, pinaagi sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, ako nagtuo nga ikaw ug ako nakasaksi na sa kalahian sa kinabuhi nga naa sa kalibutan ug sa kinabuhi nga naa sa Ginoo. Tinuod gyud ang tao nga naa na sa Ginoo kanunay malipayon, kanunay malinawon, unya na ay pagkamapaubsanon o pagkamaipailubon labaw sa tanan mga kaigsonan, andam
nga mo daig sa Dios. Andam nga mo halad sa Dios, excited nga mo simbas Ginoo, excited nga mo halad para sa Ginoo, excited mga kaigsunan nga gamiton sa Ginoo kay nasayod man siya. Ingon nga tao may katapusan og mulabay ra gyud ang tanan sa kalibutan. Mintras na apatas kalibutan, ato ning gamiton og atong ikalipay nga kining tanan nga naa kanato ato ning ihalad sa Ginoo. Wa man ta hatagi sa Ginoo ani para magtagbaw tas mga butang nga dili makahatag katagbawan. Wala may mga butang nga makatagbaw gyud sa tao bisan unsa pa siya kanunahan. Siguro usa ka nato nangandoy og milyon. Apan sa panahon nga ang tao makabaton o makadawat ng milyon, mangita na sad og laing milyon. Siguro usa ka nga nangandoy nga naanta kay pangita o naanta kay negosyo. Palambuon pa uswagon sa Ginoo ang imong negosyo para magnegosyo kag daghan pang negosyo. Dili. Pauswagon sa Ginoo ang imong negosyo para mahimong katimbang na sa trabaho sa Ginoo. Siguro moingon ta nga, Lord, gusto na kong magpagamit nimo. Saka na kung mahuman akong panarbaho. Kano sa amat ta mahuman og panarbaho? Siguro dunay mga nangandoy, mga kaigsunan nga moingon nga, Ginoo, gamit ako kung makapahuman akong eskwela sa akong mga anak. Samtang naapakos trabaho ug wala pakos among Pinoy-anan ug wala pakos among nasod nga natawhan, tabangi ko aron human niining tanan magpagamit nako nimo. Igsuon dili na siya angay natong tinguhaon. Ang angay natong tinguhaon kanang gamiton ta karon sa Ginoo. Dili ugma, dili sunod tuig, dili pila ka tuig, dili dapat kita mo'y mo kondisyon. Mga igsuon ko sa Ginoo, dili na kita mo'y tag-iya sa ato ang kinabuhi. Binayran na ta, pinalit na ta. Ang mensahe sa Dios diha sa 1 Korinto kapitulo 6, miingon siya nga, dili na kamo ang tag-iya sa inyong lawas. Gipalit na mo. Busa gamita ang inyong lawas alang sa kamayaan sa Dios. Dapat magpagamit ta sa Ginoo. Dili sunod tuig. Dili kung mahuman kag paeskwela sa imong mga anak. Karon na. Bisan kung layo ka, bisan kung asa ka karong lugara, pwede kang magamit sa Dios. Ang imong trabaho, ang imong negosyo, ihalad na sa Ginoo. Gihatagan ta o gipiyalan ta sa tanan nga niya nato para ato siyang alagaran. Para ato siyang mahalaran. Sa ingon, sa panahon nga magahalad ang tanan o ang tanan nga niya kanato atong ihalad sa Dios, mga kaigsuonan, mulambo ang trabaho sa Ginoo. Mulambo ang pagwali, ang pagsangyaw. Kay ang pagwali o pagsangyaw sa pulong sa Dios kung imong lantawon daghan ang gikinahanglan. Una, kay daghan kinig mga pamaagi. Mga pamaagi nga masangyaw nato ang pulong sa Dios, usa niini kining paghatag og panahon. Naa kay FB account, naa na tay mga FM radio, bisan sa FB account lang. Pero kung wa kay panahon, di ka makasagyaw sa pulong sa Dios. Ang pinaka-importante, time nga imong mahalad sa Dios. Na kay time sa pag-ampo, na kay time sa pagdaig sa Dios, na kay time sa pagbasa o pagtuog pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Naatay time alang sa mga tao nga nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo. Maunay tinuod nga tao nga magpagamit sa Dios. Dili ugma, dili sunod simana, dili sunod bulan, dili sunod tuig, o dili dapat moingon ta mga kaigsunan nga inig kahuman nag-eskwela, inig kahuman nas Pinoy-anan og muulit na ta diha. No, karon makahimo ka sa pagpagamit sa Dios. Usa sa mga gikinahanglan, ilho nato nga wala na tay relasyon sa kalibutan.
patay na ta alang sa kalibutan ug ang kalibutan patay na alang kanato. Di na ta dapat maibog pa. Kay kun naatay pagka maibugon, dili ta makaalagad sa Dios. Daghang mga buluhaton nga ma-paralyze ug kita mo'y paninglan anas Ginoo. Mahinungdan samtang may panahon, samtang may kusog pa. Ako mga pagdasig sa ngalan sa Ginoo. Hinumduman nato ang Dios samtang batanon pata. Insakto pa ang atong pagginhawa, ato ning ipagamit sa Dios. Lord, gamit ako sang paagi. Tanan nga ni anato mapaabilidad, matalinto, bisan unsang klaseng hiyas, gamito nato na aron maalagaran nato siya. Unsa may atong source of income, ang atong trabaho, mapanegosyo, atong ihatag ni sa Dios. Ato ning ihalad sa Dios. Mga kaigsuonan, kana bitang paghatag para sa Dios, dili nagpasabot nga walang-wala ang Dios. Dili nagpasabot nga nanginahanglan ang Dios sa atong hatag. Wala mo ingon diha ang Biblia nga hatag mo kay nanginahanglan ko ana. Ang pulong paghatag nato sa trabaho o para sa buluhaton sa Ginoo, mao ang pag-ila nga duna tay pagsalig niya. Mao ang pag-ila nga duna tay pagtuo niya nga sa panahon nga bubuhat og mupugas ta, muani og muani gayud ta. Damortang panalanginan, damortang ubanan kon ang mga mensahe sa Dios atong gikinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan. Atong hinumduman ang tinuod nga tao nga nakasabot sa kamatayon diha ni Kristo Hesus. Bag-o na ang iyang batasan, bag-o na ang iyang kinaiya, bag-o na ang tanan niyang kinabuhi, ang iyang pinulungan, ang iyang mga pangandoy. Ikaduha, patay na siya sa kalibutan. Di na siya maibog. Ug dili na siya magpakasala. Aron magmalampuson ug magmalahotayon ta, ako ang mga pagdasig. Ayaw kalimti ang panahon nga para sa Ginoo. Ayaw huno nga ang pagbasag Biblia. Ayaw huno nga ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Pakigsultihi sa kanunay samtang napatas kalibutan, kay sa panahon nga kita mo atubang, excited ta nga siya atong ikauban. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, kini inyong igsuon Pastor Gideon. Manamilit na sa itong programa. Pat sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa Dios, magpasidungog ta sa iyang pagkamaayo sa atong ginabuhi din. Nakakaton ta sa mga pulong sa Ginoo diha sa tibok libro sa Galacia. Mga igsuon, sunod na to nga pakiguban, mutikang nata sa sunod nga libro ni Apostol Pablo sa Efeso. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan kini inyong igsuon, magpasalamat o padayon nga nag-ampo sa Ginoo alang kanatong tanan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga imong gipadungog kanamo mahitungod sa tinuod nga kahimtang sa tawo nga nakasabot sa kamatayon og mensahe diha sa cross. Salamat Ginoo nga imo kaming gitabangan og gitudloan nga sa among pagpuos kalibutan wala na may relasyon sa kalibutan, dili na may maibog, dili na may masina, og wala na namo dili na namo bation ang kaibog sa mga butang sa kalibutan. Hinuon ang mga butang espirituhanon, mga butang langitnon, mo'y among tinguhaon. Og salamat o Dios nga imo kaming gibag-o og imong gisuginlan nga kinahanglan nga kami makasaksi, makakita nga kami nausab. Salamat o Dios nga imo sab kaming tabangan og imo sab kaming ubanan giyahan nga dili gid kami magbuhat og magkinabuhi sa sala nga maoy mo biras sa kaluwasan, maoy mo biras sa tao palayo sa kaluwasan. Salamat o Dios nga padayon ka magapanalangin kanamo tanan. Dili mo kaming gamiton, dili sunod bulan, sunod tuig, kun dili karon. Ibutang sa among kasing-kasing nga kami magdesisyon nga moingon, Lord, gamit ako sa paagi nga makaalagad ko kanimo.
Bless Ginoo ang matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kini yung soon, Pastor Gideon, moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong paniudto. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.